Miabot sa 15,100 pesos ang naangkon nga tabang pinansyal sa usa ka tuig nga si Christian J. Manalasal nga adunay sakit nga hydrocephalus. Human kini sa pagpanawagan sa iyang inahan nga si Marie Anova, 19 anyos, nga taga General Santos City. Niatakaron dinhi sa balay sa ugangan ni Marie kun asa ato silang personal nga gibisita. Nakip na usab ang pag-turnover aning kwarta isip tabang pinansyal alang kay baby Christian. Sumala sa inahan, lisod kaayo ang ilang kahimtang tungod sa dili igo ang kita sa iyang partner nga nagtrabaho isip junk shop laborer sa Gensan. Sa sitwasyon na mo, ma'am, murag dili jud enough ang sweldo sa akong partner kay syempre yung ginatrabaho lang junk shop, mag labor lang ma'am ba, tapos yung maano na sa taga-adlaw usahi gani anak ma'am maabot og 500. Di pay na kay ko anak ma'am kung makabot lang 500 kay itong mga niaging mga at mga bulan jud ma'am kay naka 300 ragi na siya ma'am usay makaingon na niyo kung pangita siguro laing pagtrabaho bi kay syempre imong anak masakiton wala tay madulan nga tabang dayon ko magkinaon sa mamba. Dugang pa niya, ulahin niyang nakita nga pahiyom ang katawa sa iyang anak ni adto pang bulan sa Hunyo ni kasamtangang tuig. Diin sa karon napulihan na kini sa mga luha tungod sa seryosong sakit. Hinungdan nga dili mawala sa hunahuna ni Marie ang pagpamasin nga kung galing maoperahan ang iyang anak, diin siya naghandom nga mahimong normal sa susama sa ubang bata ang iyang anak nga himsog og usa ka malipayon. Busa dako ang iyang kalipay sa nalikom nga tabang pinansyal tungod ang maong kantidad mao'y pagamiton pinaagi sa pagpalit sa usa ka shunt alang sa operasyon ni baby Christian nga dakong makatabang aron makuha ang tubig nga natigom sa ulo niini. Daghang kay salamat sa inyo ang nagtabang sa anak na si Christian. Dako ay tabang na inyong gihatag sa mo kay para maoperahan lang ang akong anak na mobalik yang kalipay, yang katawa. Mo lang yun akong ginapay. Ang Ginoon ray mo balos na inyo ha. Salamat kaayo. Ang panaghiusa pinaagi sa pagtindabangay sa wantahanan ug sa mga tigpaminaw diin usa ka timaan sa paghatag og kusog ug paglaom kang wari nga magpadayon sa iyang pakigbisog alang sa kinabuhi labi na sa iyang anak. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang wantahanan alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.